Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Lilia. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, driver's license. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pala sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Ang atong mantatampo nagdasingan nga Lelia. Recorded by X Thunder Gaming. Love, mapagkasal na ta? Ha? Uy, kakalit ba ko na ng pagpanghagad ni mo, love? Gusto na lang ko nga, kuan ba ka nang mahimo lagi kang asawa. Gusto na ko nga magkauban natin ka permi. Inoon. Ako man sad. Sige. Magpakasal na ta. Wow! Congrats, be! Maid of honor ko. Assuming, best man ka, uy. Ay, udi ay. Sorry. Anyagin sa may maid of honor ni mo. Mangutan na po ko ni Gary kon si Kinsa. Si Chelsea. Ha? Ngano siya man? Kay nahibawan ko nga, kuan, mangluod to. Kung dili na ko apilon. Gary, naibaw ba agad ka nga dili na ko siya feel, ha? O na nasabti ka, nga dili ka angay nga magduda niya. Dugin ng amiga. O kung napay something na mundo ha. O sa una pang dato sa dili pata kaila. Pero, O basin o galimot ka. Nga na siya partner. o lagi. Pero to sa barko. Baong anak na siya magsigig ibid-ibid ni mo. Ay kabala ka, good. Ikaw ray ako. O imo rapod ko. Thank you. Salamat. Unya, kumusta man mo sa inyong kaminyoon ni Gary? Payo naman, ma. Malipayo naman, mi. Ikaw, kumusta man ni Papa? Aw, mingaw na. Kay wa naman ka diris bay. Kamong tanang magsuon, may tagsa-tagsa naman mo ka pamilya. Sige lang, ma. Magduawan man sang ko ninyo din, he. Oh, unya hatagi na make-up po aron samot mi nga malipay inig bisita ni mo din he. Sabutan sa nanamo ni Gary, ma. Love, nahibaw na ka kung unsa ko kabisi sa trabaho. Hasta ka. Asa man kag oras nga ihatag sa kong anak kung mag-alak-anak pa ta. Mag-work from home ko, love. Aron na araw ko permi nga mo bantay sa bata. Pero, mo trabaho rin gihapon ka. Dili ka makafocus niya. Di, magkuha tag katabang, good. Unya, makasalig hata sa mga katabang nga atong makuha. Daghan na ba kayo mga binuang ng panahon na? Naaramang ko sabay. Dili na siya makahimog binuang. Unya, malipat ka. Ayaw na lang, Gary. Pagsulti na lang nga dili ka gustong anak. Oo ba? Wala na ninyo istoryahin daan before mo nagpakasal. Wala may makahiskot, ana. Kunya, okay na ni mo. Oo. Wala ko'y mahimo. Pangandoy na ako nga makaanak pero siya may way gusto. Oh, besh. Happy anniversary, love. Happy anniversary, sad love. O sa may plano na to later? Medyo busy ra ba ko? Ato lang i-move ang celebration in weekend. Okay ra? Sige. Okay ra. Ay kabala ka.
Sa'yo ko mo pauli. Promise. Okay? Okay, love. Wow! Kadagan ko na nga imong giluto, besh. Of course. Ug mga lami pa gyud. Mga paborito ni Gary. Gusto na kong i-surprise siya. Swerte ka siya ni mo, besh, no? Ay, sige na, ay, tiwasan na pagluto ni mo, di ha, kay mag-decorate pa ba ko? Sige, Besh. Bye. Alas 11 naman. Pero wa pa man mauli si Gary. Wa pa siya mag-chat. Sure kung ako pa tumuout, kaya wa pa man siya magpaypaw nga mauli na siya. Paabuton lang ako kay basin og the busy cute. Love, sorry kay nga malangay ko guli ron. Di ako silang Chelsea. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Love, sorry na good. Wa pa ko kibaw nga. Nag-andam na day kag surprise para nako. Surprise gani. Lain sa kikpaybaw unti ka. Emergency lagi. Nanawag siya nako nga naghilak. Saon, may problema man. Mabdos mas Chelsea. Unyag mabdos? Kinahanglan gid nga atuon nimo? Nga naman, ikaw may amahan siyang gibabdos? Lilia. Lilia, Time pa dito, Odi. Nga na mabdos man siya nga pila ka buwan namang last nga nauli iyang Paris? mao ka na ni problema. Iyang problema og dili imo? Lilia. Anak, ayaw na lang nag-ibig deal. Ayaw pa sagdi nga mo ani makaguba sa inyong relasyon. Kutob sa kumahimo, ma. Sabto na ko skari. Bana na nako siya. Naaraman gay na. Ay mas maayo lagi unta tuga na ana mo'y anak para yang focus na ana lang yun ninyo. Nagkastorya na ba mo, anak? Wa pagyapon, ma. Busy pa kaayo mikod. Pero sige lang, mangita kong paagi nga mahiskutan na namo. Nagkonsulti ni mo, love. Unsa man na? Di ba nanganak naman si Chelsea? Oh? Onya? Kibiyaan niya ang bata. Unsa? Ingon anak siya kay responsable? Oo. Samtang ang uban nangandoy og anak. Siya biya-biyaan ra. Hayon di siya. Wala ko kay baho, love eh. Kalit na magkawagtang. Kining, love, kining nakahuna-huna ko nga. Ato na lang adapon ang bata. Unsa? Gibuangan na ba ka nako, Dari? Nabuang na giday ka kay nganong nisugot pang ka. Besh, Di siya gusto nga na mo'y anak kay wa mo'y oras. Unya sa anak sa iyang best friend ko no hay. Si Musaw? Huh? sa may buhaton ako. Bahala na kagod sa buhato ni mo eh. Pero tamag lang ako ni mo boys no. Gamita sa nang imong utok. Uy. Besh, Kalami sa feeling nga nakabakasyon. maulagi. Grabe sa nato kabisi atong mga nakaging buwan. Uy, trabaho, ati man ni Dudong. O apil pa ang gamay na itong negosyo. Mao lagi. Tanawa si Dudong ay. Lingaw kay higdua sa mga bus. Love. Salamat kayo ha. Nga misugot ka nga adapon nato si Dudong. Huway sa pa yan, love. Basta kay dili lang siya magpabaga siyang naong uguhaon si Dudong nato. Bisa ko musugot eh. Kay ako ra si Dudong. Gary. Ayo! Kinsa man doon? Kadiyot! Chelsea? Hay na kong anak. Huwag kay anak din eh.
Si Lilia mo iwa. Pero kita, naa. Unsa? Chelsea, Sa ato pa wakibawas, Lilia. Nga ikaw mo amahan sa bata. Unsa? Lilia. Lilia, pasaylo ako. Kausara to mahitabo. O dako itong sayop. Hayop ka! Maoday nga ikaw gyud gusto nga anak mo ng bata kay imo di siyang anak. Nabuhat man din mo na ako, Gary. Nasayop lang ako. Pasaylo ako. Dili natin ka magpasaylo hangtod sa hangtod. Traidor ka! Lilia. Got my driver's light drove through the suburb, crying. Sakit. Grabe ka sakit nga mismo ang akong kaugalingong bana. Baoy ni traitor na ako. Grabe ang trauma nga gihatag ni Gary na ako. Ug ako kay baw kung kaya ba nako siyang pasayloon. Wa gid ko masayop sa akong duda nila ni Chelsea. Maong kamong mga babae, paminawa ang inyong instinct. Kay usually, maunay tinuod. Dili na lang kutob, og dagang salamat sa pagtagading ang... Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka to mga higalang kaagi ni Lilia nga taga Gabi, Cordova, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagulahan, driver's license. I know it. Ang mong kaagi, gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain, gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.